Commission election sa COMELEC sa Talisay, may pagawas na o common poster area sa nagkalaing mga barangay sa Dakbayan. Giawhag usab nila ang mga kandidato nga dili magbutang og campaign posters sa mga punuan sa kahoy. Si Chona Carrion sa report. Bisan pa man nga sa Pebrero 9 pa magsugod ang campaign period sa national candidates o sa March 29 pa magsugod ang campaign period sa local candidates, apan mi pagawas na og listahan ang COMELEC Talisay o common poster area sa 22 ka mga barangay. Ang mga dapit nga angayang butangan og campaign posters mao ang barangay hall, gym, basketball court, public market ug plaza. Mato ni Attorney Gallardo Escobar Jr., election officer sa Dakbayan nga unta inigsugod sa campaign period, tangtangon na sa mga kandidato ang ilang campaign posters ug ibalhin na sa designated poster area. Ug atong giawhag ang atong mga kandidato sa pagtuman niini at itapot ang ilang mga campaign propaganda material sa atong common poster areas or sa mga private properties, no? With the consent of the owner, of course. Unya ato lang gihangyo sila nga likayan kaning pagpatapot sa mga puno, no, kay gidili man na. Sa Dakbayan sa Talisay, duha ang nagpapili pagka-mayor o vice-mayor, samtang moabot sa 23 ang mga magpapili pagka-konsehal sa Dakbayan. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang Bisdak.